Hello mga kaigala! Welcome back to my channel! Ako di ay si Cecilia C. Tunyakaw. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, subscribe na para dili manuko ako ang mama! Yes! So, karong adlaw na, day ko'y duha ka guest na po ang ako ang pagumangkon. Ako mga pagumangkon nga gwapo o gwapa. Yes! So, siya di ay si Aubrey Lozano. Aubrey May Lozano. So, nasa di siya vlog mga kahigala. Okay? So, akong ibutang ang link siyang vlog sa description box. Yes, na siya first vlog. So, tanawan niyo mga kahigala and don't forget to subscribe. And another one is my pamangkin. Yes. Kinsa gani ka? Dave Marley. So, si Dave Marley. So, siya po nasa ni siya YouTube channel mga kahigala. Then, ako sa libutang ang iyang link sa iyong YouTube channel sa description box. Okay? Subscribe na mo. Yeah, subscribe na mo sa ilang mga channel. Subscribe sa mo sa ako ang channel. Para dili man ako ang mama. Yes. Okay. Sige, kuya. So, and for today's video, as you can see, naagya po pagkaon. We're do the mukbang! So, this mukbang is so very, very special kay natay sponsor. Ang atong sponsor is ang Bilay's House Kitchen! So, ang ilang gipadala nga pagkaon is special siomay nga with lamian nga sauce og ang dynamite og nasa siya lamian nga sauce. So, if gusto mo mo-order, nara sa description box ang ilahang page, ilang link. Then, available po ang ilahang Puto kochinta, Yes. palitaw, og puto cheese. Yes, mauna siya mga kaigala ang mga available nila nga mga Mga pagkaon. pagkaon. Yes, kung ganahan mo mag-order, order na mo para dili mo mahutdan. Yes. So, what are you waiting for? Add to cart na mga kahigala. Yes, add to cart na and PM na sa Bilay's House Kitchen. Yes. Mga taga-Mandawi, order na. Mga taga-Mandawi, yes. Especially diri sa Luok o duol sa Barangay Luok, order na mo para dili mo mahutdan sa pagkaon sa Bilay House Kitchen. Yes. So, without further ado, let's get started! Okay, mangaon na mi mga kaigala. As usual man jud na before ta mo kaon, di ba mga G man jud na. So, thank you sa God. Sa name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you kaayo Lord kay nanap pud mi karon at akong tapok. Oh, thank you kaayo kay lami gyud po na mong pagkaon taga-adlaw. Salamat po. I-bless us po sila ni Val ug si Kiarna sa pag-sponsor niya. And bless us all Lord. Bless Sa us gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. in the name of the Father, Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Yes! Yes! So, let's start it! Fight! Nasaan mi gatas, no? Lami gatos kay bawala ka. Lami kay lang spicy sauce. Yes. Spicy kay siya, oh. Pakita na ko. Ay, ikaw na. Oh. Ako lang ipakita ninyo. Okay? Spicy Dagan kay siya siya. sili mga kaigala. Yes. So, magsugod na tagkaon. Sige, punit na mo mga pagumangko na ako nga gwapo. Thank you. Unahon ko niya kay dili mo ko hilig ani. So, Na dynamite? Ay, dili lang. yes, Kana lang we'll try crunchy the lang. dynamite. Okay. Okay. Mag-unamig Tapos wala. dynamite mga kaigala. Kay dili ra ba ko hilig. So, So, isote. So, Say taste ate. lumi siya! hangan ko. First time ko na ni kaon may. Hang jud siya. Kanang... Nasa ginaling. Nasa Dali ginaling. siya ginaling. Namigay siya mga kaigala. Sa mutang sauce, Hang gid siya, pero dynamite mo good. Sili. Dynamite made of sili, gani, di ba? Napo cheese, oh, namit yung cheese. Nasa chay kuan. Cheesy kasi siya. Sauce nga lami sa Matawag ni siya. orange. Cheesy dynamite. Isa cheese. Lamig ka sa cheese, oh, kana melt jud kayo. So, mga kaigala, magkinamot lang meron. Wa mi tubig ron ha. Pero, may balo ng hugas mi. Yes, dai.
Ang gusto Banggas yung mga kita. kahigala kay, you know na. Ano kaya tuwag kanon? Yes. Ano, kinaling. Di ko man namang dynamite ka. Gabi dyan kayo yung cheese, daghan. Kamang pa ko So, thank you so much, Bilay House Kitchen, sa pag-sponsor ani nga pagkaon. Yes. Nag-dynamite mi gapon ba? Mm. Pero layo ka ani. Sure? Wala ko, nitilaw ko, wala na ko tiwas pa. No? Karon pa ko lami jud ay dynamite. Karon pa jud ko katilo promise. To be honest. Ay, kamay ano ko. Lami siya sa wakan. Tumigid sa mga kaibigan. Mag-chomar na ako. So, nakoy question ni Mati. Come If mukaon kag siomay, unsa imong ma-remember? This is a serious question. Yes. Maka-remember ko ito pag high school na ako. Lo, wait. Okay. Pag high school na mo, no? Shout out sa school nga, Mandawi City Comprehensive National High School, yes. Kato sa una mga kaygala, kana ang school, din may pajawson, yan. Kato mo ako ang sudan taga-adlaw, taga-udto kay, kuha na good ka na. Lumpia, anak ba, Same. tagtris, Same ano kayo, niya. same. Usahay kay ham niya. Gusto man kog kanang murag na gani siya. Lahi na pud nga kanang sudan ba. So, nipalit kog sumay dito sa kantin sa Compare. Compre, yes niya. Ang kiba mo tapila gito ang ilahang sumay, murag tag-tris ra jud Yes, siya. nag-taste jud siya. Tag-tris, niya. Lami na kay siya mga kay gala. Lami na Kas kay kay baka, nung kas kay siya sa kanon ng kay gala. If mo palit kag sumay dito mo, o gito sa una. Mo na ako ma-rememberan sa sumay. Ikaw, unsa may ma-rememberan sa mo sumay? Pag elementary, Di ba? Ikibaw ka. Elementary siya. pindugay mo kumumata, so, kanon ray mabawon, walay sudan. So, ang baon ako pag elementary is 20 man ata to mga kuha na ko to grade 5, grade 6. And then, walang ko'y sudan. So, ang katong 20 na ako kay iguon pa to na ako siya padung ikabuntag ito ikahapon. Then, dana to siya sa palit og sudan. So, mo gyud po nang sudan. So, may everyday jud na, di jud ko mapulan. Kitag taste ra, then sulit jud kayo. Then, mo to siya. Then, since high school kay, dili na kami kasumay high school kay kanang gabi na sila magpwesto. Pero naghapon ang Bilay House Kitchen. Yes. Especially bisag kuan karon na ay coronavirus, dali ra kay sila makuan, maorderan murag paspas kayo ilang kuan. Grabe kay lang ka ng production ba kay paspas ka ayo. If mo chat ka nila na, di mo reply nga mauni anak. Paspas kay sa tiba niya. Paspas Ako na po, kayo. Charwan ako. No, unsa man. Sorry, gamit tao din feeling ko. So ako na po, maka-remember ko sa akong mga classmate pagka grade 7. Mandawi City Comprehensive National High School ang gyapon. Kuon kanang taga-snack or even kanang taga lunch kay kanang akong baon jud permi kay gamay ra si kwenta ra jud na taga adlaw din nya kanang kami sa akong mga classmate di mi ganahan mo agtog kalendriya kay mahal ra ba mapalit kag manok 40, 30, 35 o di ba pila nila mabili 10, 15, 20 so agto na lang mis siomay ug lumpia Mao. nami jud kay siomay ug lumpia sa kumpre tag utsura pero mapila na imong mapalit niya mahurot pa jud imong kanon usahay gani ako mga classmate di ka hurot silang kanon ako'y tighurot promise Tungod sa sumay. Kaya ang Dami sumay, grabe kay ka ng usa sa na kaso Usa- bahaw ang sumay. usa sa na siya na sa nakapabanding sa akong mga friends mga best friends sa high school mo na siya sa Pero makaingon ko nga, lain na jud ang kalami sa siomay sa Bilay House Yes. Kitchen. Yes. yes why char why Gabi jud na siya char ka special. why jud ni char Why char? Why Gemma, Why Gemma. halong gemma? why halong gemma dai nami jud siya Dami kay siya. Grabe siya meat. Oo. pero ang chumay sad usa sa nas makapaaway kay ano lami ra ba siya so mag-ilog jud mo Mas more siya og meat kaysa sa kanang ginigiputo sa sumay. Kay nabay uban sumay di ba nga grabe ra iyahang unang kagat pagkaputos. harin na lahat Oo. But kang sumay house kitchen, grabe kay meat ang iyahang kuan. kahang ate Sumay. Pero kanang if
makita ko kuan ba, siomay sa Bilay House Kitchen sa may gagaw, ilang kilawon. Sayangan ko. Kaya Shout out makaingon ka ba nga? Lo, may pag ako yung nagkaon na kay mar gabi kay bahaw makuan ana. Shoutout sa akong pagumangkon, no? Nasamot ang dynamite. Na. Shit. Shoutout sa akong pagumangkon, no? Nga si Precious Carmel, ito nakagwapa, tsaya lang. Kanang, no? Makahurot na siya kunong kasumay taga-adlaw. Di mo mutuo. Kilawon na niya. Yan na kilawon. Nahimo na siya endorser sa Bilay House Kitchen. Yes. Nasa Facebook. Kita kay ako, di ba, ko gano'n mag-kuhan kong sumay, man. Makunsi pangalan natin. Magkilaw. Kay sayangan, manggod ko lami, manggod. Sa magahang ilang sauce. Mao. Pwede sauce na lang ko sa daan nun. Makaanak ka ba? Pwede mangayat na lang kong sauce. Nga, basta, kasan biya kay ko, basta mapalit ko sa ilahang kuan. Ilahang sumay. Kaya nga, daganon, dyan ko nang inani, ay ka nang sauce niya pa. Lami, dyan kayo ng sauce. Hapit na mahurot amo ang milk mga kay Gara kay murag hang na jud kaayo. Namuha ko makumang ko si Dave. Tungod ka. Lain na dyan na basta. Mamunga. Char! Char! Siya na sana all. Eh, hard yun yung maka-skincare, no? So, Yes. mag-guanay ko guys, mag-skincare review ko. Guys! Ano na sa akong channel? Guys, tiyan lang. Mga kahigala natin Cecil. Subscribe sa akong YouTube channel ha. Nag-post ko bago lang Kakasad. gahapon sa kadlawon mangguro to. Nag-post ko sa akong first vlog. Getting to know me to siya nga vlog. Sa ako ang vlog guys, kay dili getting to know me akong first vlog. Because I believe the saying that food is life. Food is So, life. nagmukbang ko guys. Ano na ha? Alas 3 sa kadlaw, nagmukbang ko. Lo, grabe sa lang kuya oy. Yeah, silent mukbang. Ako kay basta Ako ang gi-voice over. basta Pag-edit. magmukbang ko guys kay magmukbang taga alas 3 di jud ko ganan mukuan ting mata ti. Salamat gyapon ta sa ato ang gisutan sa balay ni Nanay Francisca. I miss you, Francisca. Nay. Wait, Char na I miss you, Nay. Wait, I miss you so Stay much, safe Nay. always. Stay safe always. Ara lang ka, Nay. Ano sa ulit diri kay? Dagan kayo. Tuan. Alam mo na. Giming ako ni mo nay ha, balag magsigitag kuan. Maldita na ba tang duha? Stay safe, ma. Stay safe, Nay. Kamu, basin na mo ipangutan na. Sige. Kuan ba? Nako yung sa kapangutanan ninyo. Kamu, mga high school pa man mo. Yes. Unsa man inyong kwaon in the future? Ito, ay, da. Kasi una. So, ako na. So, before that, I am upcoming grade 12 na ako, senior high school. Ini ka-open, balik. So, ako ang strand nga gikuha is humanities and social science. Kaya akong kwaon man kay criminology. So, I choose Humes kay inline man siya sa kuan, sa akong course nga kuhaon. Choose day ko og police kay that's kuan kanang mo na siya pangandoy sa akong papa, mahimo siyang police. But sadly, wala siya ka you know. I don't want to cry. Then ako yung motiwas. Emotional ba kay ko na? So, mao to siya guys. Mana siya sakto. Mana siya sakto mga kagala. Pero ako, If inyong ginikanan, dili makatiwas og eskwela, and then naa sila dream nga to become a teacher, to become a police, that one. Maninguha sila nga ilahang anak mo sakop sa ilahang dream to become a teacher or to become a police, like that. Especially ni Dave, especially nako. Don't you know that my mother dreams to become a teacher? So ako, nahimo kog teacher. Nahuman ko og Bachelor of Elementary Education. And I have one sister nga public teacher na pud siya. So duha mi ka magigsuon nga teacher. So thanks God nga nakaabot mi ing ana og nagmangay sa mig pasalamat sa kuang ginikanan. Mao gina inyong importante. ako ding mama. Ay, pero ako kabawang sa jiganan sa akong mama kung nakatiwas pa to siya college. Pero, more na-mention niya, hanggang siya mag-midwife. Pero mahadlok man ko. Kung ako'y masunod, di ko mahadlok ko kay makasa niya mas bata, matagap.
Manok sa ko hospital, yun ang manok ka na ba ko. So, maglibo pa jud ko, pero ganahan kay ko mag So, unsa jud ay imong main nga kuan? Oh, Kuhakon. where's main nimo? bata pa jud ko, kinder or di grade 1, di ba naman jud na klase-klase. Kanang na yung mga bata nga, ay kanang mga manag-amiga sa group of friends, naman jud na yung mukuan, wala, magklase-klase ta. Nya, ganahan ko, mamaestra jud, kay ganahan ko bata. Pero, kanang, wala pa ko kakuan jud kung unsa ko kaon. Pero naara jud sa duha, magmaestra ko or mag-business ad. Yeah, so pa siya ka-decide kung unsa jud iyang kaon kay gala. Tamon ka storya guys, unsa ilang kaon every inig college nila. Lo, daga pong kanon. Who wants to eat more? Ano ko? Sila mo silang tabi, ako man mo kong kaon. Sige, kamo na sa kaon. Wala to siya. Sa pamelakin. Yan ka na sa kuan sa life. Walang good tema topic pero dili sad ka. Katulad di oy to mag-business ad teacher pero sa karong panahon na ganahan kay ko mag-business ad. Kanya kami sa duha sa akong ate kat kay magsige mig kuan nga kanang hindi kay palit na tinu Busog na ko. nya ka naging makita nimo sa Facebook online seller ra pero ang mga kinako na kaayo. Dira man jud na magsugod. Ara man na magsugod, mamaligya pa man kag gamay, hangtod. Mo lakaw na ka with your heels nya siya. Mo jud ganahan pinarumina ba. So guys, ang mga shumay wala kay nahurot. Then kay daghan kaayo guys, grabe niya. Dagko pa jud kaayo kuya Dib no? No? Daghan Yung daghan kaayo 20 ka buok. So, back sa ta sa gisulti na Aubrey, online reseller. So, usa na ko ana. ako sa duyo sa So, nami business, which is ang Vanity Mirror. Yeah. So, if you want to order, guys, ibutalan ako ang link sa ubos description box sa among page. And then, if mo order mo or just comment, or just message me kay barato jud siya kay sulit. So, that's it. Okay. So nasa demi oy. Oh, unsa din sa inyo ha? Sa side sa akong papa ba? Ay kanang sa dito sa akong papa ba? Kay nagkuan po day sila face shield. Ah, yes. On hand ay on hand. Kanang homemade. handmade. Ato man jud. Homemade nga face shield. Ay handmade nga face shield. Na dito din. Napud sila kanang mga baligya mga itlog basta pero mao to akong ma-suggest ang atong handmade nga face shield. Pwede po handmade Okay, kisa. usa- Wala mo siya gihimo. Kay proud po sa akong papa karon, charla. Kay usa sa sa frontliner. Di ba? So, mo na to siya guys. Thank you sa inyong pag-kuan sa inyong story. Yay! Thank you so much. And, mo na gid ni. Busog na jud kayo. Final na jud. Mao na gid ni. Human na gid mi, human na mi kaon. And wala na mo nahurot ang shumay kay perting dagkua gid taon. Yes, perting dagkua nya. Lisod kay ihurot guys. Ya tulo ra mi kabuok diri. Then di may problemahan kay naaman sad mi ay kanang pwede na sa namo i darla sa mua ana dili pwede sa namo i Hatag sa mong hatag cousin. sa- So, balik di ay kanang mong wala na mo mahurot kay Ha kay sus. sa gisulti pa Wala nako, mi kayo. sayang ang shumay kung kilawon. Yes. Pero wa siya ka siya. kanon, guys. Yes, sayang ang shumay kung kilawon. So, if gusto mo mukaon og shumay, dapat na ay rice. Then ay mo pa pareha sa ning ubri, magsigi og kaon og suka sa shumay. Yes. And di sa may problema guys, yes, amo ni siya idadun sa amua kun dili amo ihatag sa among mga pagumangkon ug ako ang mga igagaw. Kay ako ang igagaw nako usa kay igagaw diri na nasa luyo sa camera ay naghuwat. Yes. Naghuwat. Gusto na siya mukhaon nagsumay daw. Palit kay. Sige, napaka-isulti ko yun, So, I am Dave Morley. Just subscribe my YouTube channel. I am Aubrey Lozano. Subscribe po na diri. Okay, my name is Cecilia C. Tunyakal, and thank you so much for watching and enjoy to the rest of your life and stay safe. Okay, stay safe and ay taw mo pagawas-gawas sa inyong mga patuan. Balay mga kahigala sa inyong balay kay para dili matakdan sa
COVID. Number COVID 1 na ba ang virus. Cebu? Yes, Yes. number one tas Most number one mention number dapat na dahil. two. Special Yes. mention So, dapat na. goodbye mga kahigala. See you to my next vlog. Don't forget to subscribe para dili man ako